Dagan, ihagis ko na ko sa mga taga-asyenda. Tinuod ba ni? Wala ni. Nga. Di ka nila tungtan? Nakailagay ko nila limita. Unang dili lang kumukumbiyansa. Tagami, kayo nakaialang kanilang pagpatayag tao. Isa daghan pa kayong kakita. Ayaw kalimot niyo na. Nandinulo limita. Kumpirme ko nang gibantayan. Ako na may lahadlok na yun akong kahintang na gani. Murag gilisog-lisog ipag mayo. Limita ayaw, Carlo. Wala lagi daw tangin kita buhat. Basta lang hindi mo pagtuo sa dulo. Basta naman at mo biya yung nakita ba? Si nanay lang yun. Hindi mo subot. Kasi pagpalig yung mga kami. Limita. Ayaw ka balaka. Muabot rin ng higayon. Na makasabot na silang sutin. Kasi niya. Nagulagtan ka sa sidya. Lubato na ito sila na kami. Ayaw mo pagdali-dali sa inyo na. Ipal. Huwag man kumalkansi sa ilang gibuhat. Una nga, ayaw mo pagdali-dali sa inyo una. Ang-alay ninyo buhato, no? Kamalik lang mo sa inyong kuta. Anhiyo namin din ni Dagami. Kaya doon namin palidan. Ito Dagami. Amo silang padudan pirmi. Haron di sila makahuyog dootan ngatos mga tao. Paminawa una ko ninyo. Palihog. Dili ko buot na ang mga sibilyan maukay na sa pag-usap. Nini inyong pag-anhibini karon. Mas maayo pa sinuon nga maadto mo sa inyong kuta ug balik. Magtago-tago mi Dagami. Naway makakita na mo. Salig lang na mo Dagami. Di lang may magpataka. Hiningaw lang may sa Santo Niño. Katagil lang may higayon, mga prestan ko pila katak na lang. Hangyo lang. Dito Dagami. Doon na sa may duaw nga kaliwatan na mo din. Bueno. Di man ka kumakapugong ninyo. Dili ka mapugnan. Pero koy daw, ha? Sini mo itiman eh. Likay gud mo sa tagulo. Makalaong ka Dagami. Kalaom ka na mo, Dagami. Hindi pa dayo lang yung presulti na ilinita Dagami. Kaya ni Ami. Magbantaw niyo. Tara. Ano ka diri? Oh, sige. Okay, nari sa rin, Dagami. Oh, okay, Dagami. Mura ko.